Light camera action. Iidit na nga tuloy-tuloy ang kuan. Lan itakna nato sa alas 8. Kay alanganin. Tangan man ani mo kuras. Sutsugit. May payong dito isa ba? Ayo di, upadap ning gugod, wala man ta. Pabiyaan na wala, nag-record na. Padap pero man ko apel pugod agud. Nampi oras sunod. Alas 7:51. Uy, ang libro. Ah. Ay kagol kay nag-ready na niyo. Budo ora man ko mo mag-monitor. Tapos dato mo po magkuhaan ng mga butak. Baba lang. Ito pwede ko ano lang. Ito pwede ano ra? Ang ano doon. Anong magpainit man pug ka? Aman wa ba eh? Baka mapasol ko na. Oo. Ana man ko. No. Eh, uso ta sugod pero nag-record ani. Oo. Payo. Right. Gandong kan. Oh, gandong alam mo. Sunod na ay ako ka parang. Adi okay na dito taga. Lupat lang. Asa man ka? Kay kunyari man ang ikaw man ang nag-interview sa ako. Oh. Yaw-yaw dai ko dinhi nagpahiwa yaw-yaw murag buang kuan. Oh. Diri ka tapat kay Joy. Ano ka ba? Sabi diri ba sa may bag? Sok-sok diha. Ali ka goyo nang init lagi kay buo anak. Kanang imong lingkuranan diri na imutang. Ilupad lagi ba? Ya ray butang. Japo. Isok-sok sa imong bag. Kauban na. Kana uso kana. Bag kana. Kana. Ya asa man ka malingkod ka dira. Ay ano lang mas. Kay budo ora mo ko. Ituwad ba? Man. Ituwad ang imong payong. O ano lang ay okay na na. Pasok lang gugot. Wa ba na niya isulod sa ilalom? Isulod ana lang. Oh. No. Ah, okay. Mapay oras o alas 8 ta sugod. Alas 7:53. Alas 7. Alas 7:53. 7 minutes lang para alas 8. Apa, pero ga-record ako. Picture.